nahilis na ang low pressure area sa Mindanao pero apiktado gihapon ta sa intertropical convergence zone ang abot sa bugnaw ug init nga hangin mo hinungdan nga mas dako ang kahigayonon sa pag 1 1 dinhi sa atong syudad ug sa probinsya sa Subo ug sa tibuok Kabisayan mas ubos ang presyo sa lana sa unang mga oras sa trading dito sa world market tungod gihapon sa pagsulbong sa bag mga kaso sa COVID-19 sa China ug tungod sa paghupas sa tensyon atong yung pagtugpa sa missile dito sa Poland nga napamatunan dili, dili gikan sa Russia kung dili stray missile murag sa ag, nga missile gikan sa Ukraine kay kung si bako Russia pato mulapad ang gubat maglagbigit na sa North Atlantic Treaty Organization karong hapon na atong tukion kining makahasol nga kasayuran nga atong nahipos nga usa sa labing importante mga institusyon na nitabang sa itong kahimsog, nitabang sa mga pag-atiman sa mga biktima, sa mga katalagman o mga emerensiya din sa subo, posibleng di na makalahutay siyang operasyon ang Emergency Rescue Unit Foundation, EROOF. Kaya wa na di in taong funding ang EROF, wa suporta gikan sa gobyerno doon ay nasod sa gawas nga mauntay na kalahutay sa ilang so, wak na nasad mo suporta, giputol nasab ang assistance ngadto sa Iruf. Atong susihon kini makasubo nga kalambuan sa posibleng pagkawagtang na sa Emergency Rescue Unit Foundation. Samtang ni makahasul nga kasayuran ni bagong hefe sa Bureau of Internal Revenue BIR, aktibo man rin ng kampanya para ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa niaging eleksyon. <laughs> Bayad ba ni? sa iyang kahago or aron ni pagsigurong di ka kapaninglan ang mga, mga Marcos sa na nagpunta nilang utang sa estate tax O maghisgot teknolohiya karong hapon ni ay talagsaon kay artificial intelligence nga application gitawag ni og text to image imo lang isuwat unsay na si mga nauna gusto kag litrato for example o puwang alasang mahimo kaniyang hatagan og painting or litrato sa puwang alasang imo lang isuat red forest hatagan kaniya og red forest as kang ilngiga ining maong app nga introduce na dinhi sa ato sa Pilipinas og dunay resulta sa mga duwa sa National Basketball Association og mga update sa kontrobersiya naglambigit sa NBA. Daga salamat nakachamba mo. masayota karong hapon kay Donatay. Importante nga gimbohaton. Sa atong programa Sulti, ayaw kilom, pakabana, ayaw pagluom Imbitado ka kada hapon. Sa binaylu ay nagawas Sa panahom, sa kilom-kilom Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon Mauni ang bana, -bana sa pag-asa nahilis na ang low pressure area nga naghulga sa General Santos o sa mabahin sa Mindanao sa niaging kung adlawa. adlaw Pero nagpabilin ang intertropical convergence zone. Ang panag-abot sa bugna o init nga hangin nga nakamugna o grabe nga pag-uwan sa Mindanao o dinis sa ato sa kabisayan, apil na sa atong syudad og sa probinsya sa Subo. Gani nagtanaw ko sa mga hulagway sa social media, haskang grabias baha sa pipilagabahin diya sa Davao ingon ini ni ka mabudhion dili siya bagyo dili gani siya low pressure area pero ang intertropical convergence zone nakamugna og grabing uwan dito sa Davao na nakamugna mugna og baha nga moy pasidaan sa pag-asa nga kon mukusugan ni ang bunok sa uwan posible nga dunay pagbaha o pagdahili sa yuta nga mahitabo sab dinhi sa atong syudad o sa probinsya sa Subo kay apiktado sabta sa intertropical convergence zone apiktado ang tibuok Visayas apiktado ang tibuok Mindanao Og apiktado ang Palawan, apil na ang Kalayaan Islands. So kita din sa siyudad o sa probinsya sa Subo, makapaabot ang mapanganurun, nga sa mapanganurun kaayong nga kalangitan, wa hingpit makapakita ang adlaw, karong adlaw, niya nagsigi og bundak ang uwan, dali sa among bukirang barangay sa Kasili sa konsulasyon, Dili, ingon anak ka kusog, di sad siya dugay, pero katulog ka duhana, nag-uwan-uwan diri sa among Bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Unsa inyong kahimtang sa panahon sa inyong tagsa-tag sa mga lugar? Palug ibutang diha sa atong comment box ug ang inyong komentaryo mabasahan sa atong screen. Sa tanang nagtan-aw bisan sa delayed na nga telecast o delayed na nga broadcast ining atong programa. Daghang salamat sa inyong pagsalmot sa atong programa pinagi sa inyong mga komentaryo busa himo ang mas undanon mas makahuluganon ang inyong mga comments kay mabasahan na sa tanan nga makakita ining atong programa Malipayon sa mga mutaho ninyo karong hapuna nga padayong iusos ang presyo sa lana sa world market ang rason tungod sa nga pagsulbong sa bagong COVID-19 cases sa China. Atong subayon karon taon, taon pila ang bagong mga kaso sa COVID-19 sa China. Ang laing rason sa pag us, -us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan mao ang paghupas sa tensyon atong hulga unta nga ma mas mulapad ang gubat diha sa Ukraine. Human ni ang missile dito sa Poland nga Russian made busa gidudahan nga gikan sa Russia pero sa investigasyon sa North Atlantic Treaty Organization, ingon man sa nasod sa Poland nga mao'y gihagsaan na matiyan gani og duha, og ingon man sa Estados Unidos nakaplagan nga stray missile to. Missile to sa Ukraine nga iyang napalit gikan sa Russia sa wa pa ang gubat sa iyang pagkapuliki og panagang sa missile attack sa Russia Osa sa ilang mga misiles ni Tulipsay na saag ni sa Poland o nakapatay og duha sa usa sa, sa mga, sa mga mulupyo, sa usa ka lungsod sa Poland pero matud sa Poland dili intentional ang paghagsa sa missile busa dili maapil di pa mo apil ang North Atlantic Treaty Organization kay mao ta toy nakapa samot sa tensyon dinalian gud ang tigom sa NATO just in case gikan to sa Russia ang maong missile mo appeal na ang North Atlantic Treaty Organization sa gubat kay mao may hulga sa NATO mapiksan gani bisan gamay lang sa gubat ang mga nasod nga sakop sa NATO mo appeal na ang NATO sa pagigsangka sa Russia pila man ang bago mga kaso sa COVID-19 sa China nga nakapa uso sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan Matod sa Ministry of Health sa China, niabot og ang bago mga kaso sa COVID-19. Mao ni kinadaghanan nga one day increase sukad sa Abril karong tuiga. Busa mao ni rason ngano nga di pagita mo kumpiyansa sa COVID-19 kay ang ubang kanasuran China, Japan, Estados Unidos, South Korea, mga nasud sa Europa padayon ang pagsulbong sa bag mga kaso sa COVID-19 palihog. Taod gihapon face mask sa mga crowded areas Likayan gihapon nato ang tapok-tapok, badlungon gihapon nato ang mga kiat-kiat. Ni ay makahasol nga kasayuran nga ako nakuha gikan sa kasaligan kay natong tinubdan. Nga dunay problema ang Emergency Rescue Unit Foundation Eruf. Labihan ka seryoso sa problema nga posibleng muhunong na ang Eruf sa iyang operasyon. Ang problema sa EROF, wa na sila'y funding, wa na sila'y pundo. Unya dako kayo ang gasto sa EROF sa ilang operasyon. Pila go na ka ambulansya ang giduma sa EROF. Pila na ka fire trucks ang ilang gi-maintain. Pila na ka mga outreach programs o projects ang padayo nila nga gipatuman. EROF Eruf is a voluntary organization. Kasagaran sa naglihok sa EROF, mga volunteers kasagaran mga doktor, inilang mga doktor, Dennis Ato sa Subo, silang Dr. Jojo Aquino, si Dr. Peter Mangkaw, silang Dr. Celine Aquino, o ubang mga voluntaryo na sud na sa pila kadikada naglihok wa magdawat og sweldo diha sa Emergency Rescue Unit Foundation. Pero ang erof, dako kaayo o gasto kay kanang ilang mga ambulansya, equip na sa tanang mga tambal nga kikinahanglan para sa mga emergencies. Dunay heart attack for example, dunay biktima sa aksidente, dunay mga biktima sa trauma, dunay ma maligsan si bako og sakyanan, mabanggaan og sakyanan, ma mahug sa kahoy, makurintihan, atanan kahimanan og tambal dihas ambulansya sa Emergency Rescue Unit Foundation. Unya, kasagaran anang serbisyo sa EROF libre. Mao na nga kinahanglan ang EROF og pundo aron paglahutay sa ilang operasyon. Ang dakong tinubdan sa pundo sa EROF sa una, ang Cebu City Government all out nga suporta sa EROF, ay don't know karon. Ngano nga nung, wa na may suporta na dawat ang EROF o kuno na man dili pa igo aron makalahutay ang EROF tinuod bang wala na'y kwarta nga gihatag ang Cebu City Government nga do sa Eruf? For a while, ang siyudad sa Mandawi supportive ka sa Eruf. Gihatagan og luna ang Iruf aron makatuko o opisina sa Mandawi, ambot karon Si Mayor Jonas Cortez pa rin pa bang nitunol o suporta sa Emergency Rescue Unit Foundation. Kasaligan na tinubdan tinubda ng butiag na ang kinadak ang pundo na nagpalihok sa Eruf gikan sa siyudad sa Harley Mirmir -Mir, sa The Netherlands. Kahinom do mo? si Anhing Marlon Bilieta nga by the way ang iyang death anniversary wa na to may sguti pero gitiman ang itaw ni classmate Hululya o ubang suod na higala ni Marlon Bilieta at November 13 atong Pitsa 13 Karong buwan na ang death anniversary ni Marlon Bilieta. Malingaw mi atong anhing Marlon. Kaya di man ito siya R. Mabito ito ang iyang programa sa DYAB. Tawag ni Dante Luzon o Rated R. kay si Dante may nag-conceptualize atong programaha. Pero pati si Kata atong Marlon Bilieta. Kada alas 4 sa hapon, kita gani kang kasugat nga taxi driver nga Banggisi na minaw na upgraded ar R. Niya, ang litok ni Marlon ani Harley Mirmir, kay sungugon man siya ni Kanji Mayor Alvin Garcia. Panahon man tong Alvin Garcia nga ang Harley Mirmir nakigsuod pag-ayos sa Cebu City o nihatag sa tanan suporta sa Eruf. So napugo si Marlon og balita na niabot din niya ang mayor sa siyudad sa Harley Mirmir. Pero di siya kalitok o Harley Mirmir. So ang litok ni Marlon in town sa ngan sa siyudad, Harley Mew miu Kaya di mo siya kalitok o letter R. So ang Harley miu or or ang Harley Mirmir, wa na suporta nagihatag sa Emergency Rescue Unit Foundation. Nagkrisis ba sa Brun ang mga ekonomiya sa mga nasud sa Europa? Apil na sa The Netherlands. So kundi matabang ang Eruf, kundi sila kapangita o alternatibo in town na pundo, mapugos ang iruf sa paghunong sa iyang operasyon. Kadakong kawadon sa mga subuanon, wa na tay iruf nga matawag, wa na tay iruf nga mapalihog, wa na tay iruf nga kalauman atul sa mga major emergencies, mga calamities po pangayo lang, nga makatabang sa subo o sa mga subuanon. Ni Aman, ang kinadatuan nga probinsya subo dili katunol bisang gamay na lang hinabang sa Iruf. Although ang provincial government ni Panguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia nagdumot ni Eruf, kay gusto baya sa probinsya subo kuhao ng yuta sa Iruf, kay himuo ng parking lot sa siyudad project nga hantod karon wa agad ma sugdi sa pagpatuman. Wa naman unta si kan Tami Osmeni nga amoy ni Babag, anang siyudad project, murag doon na sa problema na nung na mapatuman. Ambot, kon ang EROF, unsao na lang ng ilang yuta, dako baya ng luna sa EROF, o ba gamito na lang sa sibo Medical Society, maybe magpasiugdan na lang ang outreach uh, projects o programs ang sibo Medical Society, ang CMS, na maoy usa sa mga nagpalihok sa Emergency Rescue Unit Foundation. Kamu, unsa inyong mga sugilanon sa EROF, unsa inyong nahi, nahinumduman sa Iruf. Dako ka yung tibhang sa kasaysayan sa subog sa mga subuanon kon dili matabang. Dili makapadayon siyang operasyon ang Emergency Rescue Unit Foundation. Laing makahasol nga kasayuran atong nahipos mahitungod inibagong hefe sa Bureau of Internal Revenue BIR na si attorney Romeo Lomague Jr. Aktibo man kampanya para ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa niaging eleksyon. So, unsahon ya pagpaningil ni Marcos nga iya man gi kampanya na hibaw man siya's issue nga utangan ni og 203.8 billion pesos sa estate tax. nga klaro manggihatagan siya og pabor. sa pagtudlo niya, isip pangusa usa sa labing importanteng ahensya, in fact mo'y labing importanteng ahensya sa tax collection ining nasura. Gawas nga nangampan siya para ni Marcos, masuod pagyod sa mga Marcos ang iyang asawa. Abogada sa abdain ng asawa ni Attorney Romeo Lumagi Jr. nga si Attorney Carmela Lumagi. Siya mo'y sinaligan ni First Lady Lisa Araneta Marcos. karaan gini sila nga managhigala. Kay kini si Carmela, kauban ni sa law office ni Lisa Araneta Marcos. Ang law firm di ay ni sa First Lady, M and Associates. Associates sab siya sa most law. Nga lain sab nga law office ni Araneta Marcos. Ang mga lumagis kabahin sa 2022 campaign ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mas visible ni si Carmela kay mo diskurso gini sa states, mukuyog ni mga anak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga campaign sorties nga dili makakuyog ang kandidato sa pagka-presidente. So, happy tanang kampanya tuan ni si Carmela. Kung tuon man, pagdaog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gitudlo dayon ng iambana nga Deputy Commissioner sa BIR. Nakanto din pagkatudloa, temporaryo rin ito. Maybe nagplano na gyud ang mga Marcos nga kini si Lumagi mo itudlo nga commissioner sa Bureau of Internal Revenue pang hilas giagi una og deputy commissioner. Pero hangtod karon nakadungog na ba mo wa pagy explanation ang Malacañang unsay nahitabo sa original? na commissioner sa BIR na gitudlo ni presidente Marcos nga si Lilia Guillermo na unsa man si kanhi BIR commissioner Lilia Guillermo do na bay atraso giisip patong sa ni Marcos ang pagpaningil ng Guillermo sa iyang sa ilang utang sa ilang pamilya sa 203.8 bilyon pesos nga estate tax liability sukad so sa pagkamatay ni kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. Otros ang waitingog si Finance Secretary Benjamin Diokno. Iya ba yung itong sinaligan? Si Lilia Guillermo. Kung sa giblind sa si Diokno sa pagkataktak ni Guillermo gikan sa Bureau of Internal Revenue, wa na bagi paglaom na makulikta ng utang sa buhi sa mga Marcos kay ilang itoy ang nangukaroon sa BIR? tagsara rata maghisgot og teknolohiya pero karong hapuna mohimo ko og exception atong tukion kay para nako talagsaon kini maong application o kini mohatag nato mopalitli nato unsay umaabot sa artificial intelligence kining app iya ni sa Canva kining Canva libre ni nga website although paid na say paid nga version sa Canva pero gusto kang mag-design o mga logo. For example, kini ato mga logo sa atong panahom sa kilom-kilom o sa atong baruganan, ako aning gidesign, pinagi sa Canva. Ang Canva maoy naghimo aning maong disenyo. Nga, mo input lang ka og text unya sila na muhatag ni nimo og ideya unsaon -un pag arrange aron nga mura siya og professional looking ang nakatultol nako ining kanba si Angie Saniel si Angie mo sa gamit niya sa iyang mga ah uh, proyekto sa eskwilahan sa una mga batanon masuhito man sa IT so pagka discover na ko sa Canva mao na atong kuan mao na naghimo aning atong mga logo sa atong programa ang nakakuyaw sa Canva do na siya bagong application na dugay nang gigamit dito sa Estados Unidos sa gubang kanasuran kining gitawag og text to image app musuwat lang ka og unsa imong gusto ah uh, herd of cows grupo sa mga baka musuwat ka ana butangan pag mo o green cows berde nga mga baka isuwat nimo mo produce og image ang kanba og sa berde nga mga baka Has kang gilngiga ini ba, so di nakakilan mag google search imo lang i-type unsay naa na mo ang gusto nimo og drawing ba picture ba nga gusto nimo nga uh, ma representahan ang maayong balita garong hapuna gipahibaw sa Canva available na sa Pilipinas ang text to image app libre ang mga users maka-generate og litrato pinagi sa pag-type sa mga pong text to image application ang mga users maka himo naghulagway sa ilang mga imagination. Ang ilang mga pong mahimong matransform nadto sa imahe nga ilang gusto. Mato sa Canva, why bayad kini maong application? Imo lang magbutang lang ka og sa usa ka box aron nga muhimo ang Canva sa image nga imong ganahan. So, <laughs> gilgiga sa artificial intelligence ha? text to image na ni do na may text to speech no kadtong imo lang isuwat unya do na robot nga mo basa sa imong gisuwat iyang i i voice silbi ang imong sinuwat kini text to image imo lang isuwat do na nakay imahe nya yeah, makapili ka litrato ba ang imong gusto drawing ba painting ba 3D ba nga image mahimo ka mag 3D image o pattern ba o concept art ba mo na ang magamit. Unya sa so, wa pa ni isguti akong gidali deli og gamit, mahimo nimong gamiton sa Android phone, mahimong gamiton sa iOS phone, mahimong imong gamiton sa desktop, sa imong tablet available diha sa Canva. So, i-explore ang Canva kung wa pa mo makasuway, balingaw mo. Ma Matautauran siya, depende dip sa sinyalis sa imong internet connection, pero ang ako dayong gi gipangayo <laughs> nga image broadcaster with microphone aduna ah, doon na day broadcaster with microphone na nakitan sa Canva so bisan unsa imong mahuna-hunaan nga image mahimo ra gyud nga imo lang i-type ang letters ang Canva na pinag siyang image text to image app moy muhatag mo nimo og painting o drawing o litrato gyud or 3D image nga imong ganahan <laughs> ni ana ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association. Karong adlaw ang Minnesota Timberwolves didaog batok sa Orlando Magic 126-108 ang Oklahoma City Thunder didaog batok sa Washington Wizards sikit kayo ang score 121-120 ang Indiana Pacers sa si daog batok sa team ni Michael Jordan ang Charlotte Hornets 125-113. Murag sige nang pamalikas Michael Jordan ining iyang team da pero nagsigigog kapildi ang Hornets kay ang ilang sinaligan nga si Gordon Hayward na injured. Samtang ang Boston Celtics nakasakmit siyang ikawaw nga sunod-sunod nga daog pinagi sa sa Atlanta Hawks lubong pagyud 126-101. Si Jalen Brown may nangusay lang kadaugan with 22 points. Si Jason Tatum donay 19 points. Si Troy Young na anugon ang 27 points sa pagkapildi sa Hawks. Ang Celtics doon na 12 kadaug. Batok tutu palang kapildi. Ang Hawks doon na siyam kadaug. Batok unum kapildi. Sa laing dua, ang Toronto Raptors nidaug si Daug batok sa Miami Heat. 112-105. Ang New Orleans Pelicans nidaug si Daug Batok sa Chicago Bulls, 124-110. Ang Milwaukee Bucks nidaog batok sa Cleveland Cavaliers 113-98. Ang Houston Rockets nidaog batok sa Dallas Mavericks 101-92. Ang sorpresa pagud, ang Filipino-American nga si Jalen Green moingon usa ka daogan sa Rockets with 17 points. Nakarecord na ang Rockets og 19 ka blocks atol sa duha. Sugilngi og depensa. <laughs> 19 ka upaw ha sa usa lang ang highest total sa NBA karong nagparehas nga season. Usas mga hinungdan nga nung napildi ang Mavericks wa ka duwa si Luka Doncic. Samtang New York Knicks nidaog batok sa Denver Nuggets 106-103 ug ang Golden State Warriors na pildi na sab. Ang Phoenix Suns may nakapildi sa Warriors 130-119. Kinibisan sa 50 puntos nga nahimo ni Stephen Curry. Ngilngiga sa explosion ni Stephen Curry at sa 2. 50 points. Pero ang niatbang niya, tulo ka magdudua nga nagtampo-tampo na naka 50 points para sa Phoenix Suns, si Cameron Payne, doon 29. Si Devin Booker, doon 27. O si Michael Bridges, doon 23. So, ito, bangan ang 50 points ni Curry sa tuto ka mga leading scorers sa Phoenix Suns ang Suns doon ay na kada kadaog, batok lima kapildi ang Warriors, masuluboon ang record unum kadaog, siyam na ang pilde Doon ay katinawan si Stephen Curry nga ang uban ko ng mga teams na katimaho o dugo, huyang man ang Warriors, bati magdefensa ang Warriors, gi panimausan ang Golden State Warriors sa ilang kapildihan sa Warriors sa nangagi ng mga seasons. Maayong balita para sa mga fans ni Kyrie Irving kung doon na pa'y nahibilin. Makabalik na si Kyrie Irving pagduwa para sa Brooklyn Nets unya sa Lunes. Domingo nis gabi eh, sa Estados Unidos, Lunes nis buntag sa tong oras din sa Pilipinas. Ang ilang ikasangka unya sa Lunes ang Memphis Grizzlies. Ang all-star nga point guard, wa na makaduwa sa Brooklyn Nets, sud na sa duha kasimana isip silot sa iyang pagpost o sayop nga kasayuran batok sa mga hudiyo sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran sa kalibutan. Iyang gipromote ka dokumentary documentary na sayup o mga kasayuran mahitungod sa mga hudiyo o sa iyang pagdumili dayon sa pagpangayo o pasaylo. Nangayo siya pasaylo dahil gisuspenso na siya sa Brooklyn Nets. Gisuspenso unta siya sud lang sa lima kadua. Pero wa man katuman dayon si Irving sa ubang mga panginahanglan nga makabalik siya og duwa. Moto nga karon pito na kaduwa ang na miss ni Kyrie Irving og di sab siya kaduwa og batok sa Portland Trail Blazers. So unya na sa Lunes sa buntag sa tung oras dinhi sa Pilipinas. Ang Nets dunay upat ka daog tutok sukad sa pagkasuspenso ni Kyrie Irving. Pipila sa mga kondisyon sa Brooklyn Nets una makabalik si Irving, mao nga muhimo siyang verbal apology at sa media. Ikaduha, muhimo siyang public acknowledgement na ang pelikula o ang, document, ang documentary nga iyang gipromote harmful o bakak. Ikatulo, muisyo siya o apology pinagi sa social media. Ikaupat, iyang hingpiton ang sensitivity training. Karun din na siya pataka o istorya. O ikalima, makigtagbo siya sa Jewish leaders diha sa Brooklyn. O ikaunom, makigtagbo siya sa management sa Brooklyn Nets aron ipasabot ang irresponsible niya nga post. Pero ang nakakita ko sa post sa tag-iya sa Brooklyn Nets ningon siya na siya nga si Kyrie Irving dili anti-Jew. Dili siya suko sa mga Hudeo. Pero makabalik man si Kyrie Irving karong lunes, pil din na siya financially. Kaya ang Nike ni Pahibaw, listod, gamay na lang kayong kahigayunan, ibalik nila ang kontrata ni Kyrie Irving. Gibasura na nila ang umaabot unta nga sapatos nga Kyrie 8. Di na nila ilusan. Matod sa founder sa Nike, nga si Phil Knight, di na siya ganahan. o umubalik sa kontrata ni Kyrie Irving tungod sa iyang ka irresponsible kay di man unang higayon nga nagpataka lang siya og sulti ni ay kontrobersiya si Stephen Curry tagsa ra man ni Stephen Curry ma headline o mga kontrobersiya pero karon si Stephen Curry usa sa gikiha tungod inipasangil sa cryptocurrency fraud pangilad sa crypto diha sa Florida gawas ni Curry gikiha sa apil si Shaquille O'Neal. Apil si Shaquille o Ap si, Shaquille og si Curry isip mga sinumbong sa class action suit, sa class action crypto lawsuit nga gifile sa Florida kagahapon adlaw. Ang class action suit gipasaka batok sa FTX founder nga si Sam Bankman-Fried og ubang mga celebrities gi sa Bukiha. Tungod sa ilang pag-promote ining maong kompanya. So gawas ni Curry og ni Shaquille O'Neal gikiya sa si Eudonis Haslim ang usas biterano nga mga magdudua sa Miami Heat. Giapil sa Bukiha ang Golden State Warriors nga usa sa mga partner sa FTX. Ni pasangil ang mga kihante nilang Curry, Shaq, Haslem o sa Golden State Warriors o kining founder nga si Bankman Fried nga nangilad nila. Nigamit o mga celebrities aron sa pagpangilad nila. Ni-invest sila sa FTX Crypto sa pagtuo nga mutubo ang ilang kwarta na bangkaruta man hinoon ang FTX Crypto. O ni-file na karon o bankruptcy diha sa Florida. Manasunod higayon, ayon mo promote ganing mga negosyo kining mga artista o kining mga atleta ti eh, artista sila atleta sila di sila mga investors wa sila na sa ilang mga gipanulti Nagasalamat yung padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan nagasalamat yung pagahin o panahon, paggasto kwarta, pagpalit og internet data, paghupot og anli agwanta aron makatultol ining bag-o natong plataporma aron makalili ni ining kabus og dili takos nga panahon sa kilom-kilom. Ug lang ang mensahe, ang atong Lion Tiger Catol calendars padayong nagpaabot sa mga nakadaog sa mga outlet sa Wow Travel and More sa Cebu City, Mandawi City o Lapu-Lapu City ug sa Yules General Merchandise sa Barangay Puok sa Talisay City hangtod karong Domingo, Nobyembre 20. Muna ay katapusan na last day sa pamahatag sa Lion Tiger Catol Calendars. Di gahapon gani ninyo makuha ang mga kalendaryo e forfeit na nato o ato na nang ihatag ngadto sa mas interesado na mood. Padayon sa bagong tuig 2023 pinagi sa kinadakan na kalendaryo sa Subo ang Lion Tiger Katol Calendars. Nagasalamat ni Sir Ramon Dakay, nanindot kayong pagkapatik sa Limtong Press. Nagasalamat ni Sir Manny Limtong. Kansang First Lady, nagsaulog siyang sumad sa adlaw na karong adlaw. Happy, happy, happy birthday, Ma'am Gigi Limtong. Karong adlaw. Ug mo greet na lang ko kay posible ning wa programa ugma ma kay mo tambong ko sa kasal sa usas akong labing pinangga sa ABS-CBN Cebu, si Phoebe K. Fernandez, magminyo na, mopaso na, magpakasal na ugma ni Chad Barques. Congratulations, Phoebe o Chad, sa inyong pagsud sa SAG sa kaminyon. Malipayong panihapon, kanatong tanan.